day. So mao ni siya Ako. nagkat-kat ni siya og makopa. Ato mga kavega karon si Mama Lut ni kat. Ay patakabikangkang kay murad jud kag kuan. So hinog na ni mga makop. Lami po na ang kaunon ang hilaw, ma'am. Love me. Ngano man crunchy kuno ang hilaw. Kaila ka kon sa crunchy? Kagubkob. Ah, kagubkob imong naong mura kuno kagubkob imong na. Stupid ka eh. Pag hinay maidyo ka mangatkat no. Sa una mga watay, mga manguhaay magunit siya og kuan. Butol. Manguhaay ni siya sa una og kuan. Na di bunga diha patakal ang kagtus. Uy. Kuan diha asa man. Kadagan ato uto. Ah, oo, pag kiniat-kiat gyud diha. Kiniat-kiat gyud diha. To, day ang punita day ha. Ay, ala hinog bitaw asa ba? Ala hinog bitaw na siya diha ay. To. Ala hinog. Buang mo kubuyit. Hinog imo. Amra makopa imong ilong, ma'am, no? Yes. Ana makopa nga wala pagsinguta intaw niya ay. Oh? Oh, saan na? Saan na, ma'am? Hinani ni siya kako ano singot kay imong naong ma. Ang gunit diha. Okay ra. Imong sing-sing baka murag lata nga pinipi. Kana o. Bibig sa bitaw. Oo. Sige day. Dako bitaw na diha, no? Ay hinog man na o kana. Mahinay lang. Ay para dili siya makuan. Naabito siya bunga. May kadako po dani eh. Sige day. Sige, day. May natagak. Ay sa bugbuguan ako. Yun sa maka. Mauna siya o gisingot na ni siya mga kapit. Gisingot na ni siya o panguha o makopa. So dakag bunga, ma'am, no? Yung makopa diri so naami diri to. Oh, tumoy sa bukid ang amo. Nangatagak na. Nangatagak. Okay ra na isulog asin. So na ito'y pulot po dito. Pero ang kanang gilahi na mo is dili ni siya. Dili na mo itaga kay dadon na mo ni siya og syudad. Yawan mapunta oy. So among tipulot to ara. Hinaya pag tuslo. Ako kaya Kulang good. ikuan. Ayaw puspusi kay maapil ang dahon. Kira. Nana na siya kakuan mga kaveka. So ato nakita karon ng siya. Oh. Ma'am, naay magpatambag diri, ma'am. Ma'am, ato ba nga sa kus kamera, ma'am? Naay magpatambag karon ba nga kanang mangawat og makopa nya dili ilahon sa may storya nimo ana. Kawatan. Dili unsa may kasulti nimo ana, ma'am, kinahanglan mananghid jud sa asa man mananghid. Kung walay tag-iya, kinsa may pananghiran ana, ma'am. Wala. Walay pananghiran. Manguha So lang. pwede ra ka manguha ana. Yes. Pero ug naay tag-iya, Mangayo. kinahanglan jud mangayo. Kaya ug di mangayo. Puspusan ako binuga. Ma'am, dagko kay galaang imong ipon, ma'am, no. Gila. Okay ra. So happy kasi mong birthday wala. Happy. Oh, okay. Unsa naman imong giluso-luso diha? Liso-liso, ma'am. Asa man imong kuha na? Ay sa kuno. Wala nahurot nagkatago. Nakuha na? Nakuha na. Sumuuna na problema mi kay naidag ko dito kana iyang gikuhit. Pero ang ako nalantawan nga makopa kani man. Mura man siya makopa. Mura pa ka makopa imuhang aping baka murag makopa nga hinog. Sana Murag makopa nga hinog. Nya ang imong ilong murag makopang hilaw kay kanang kuan siya, ma'am, no. So mauna siya mga kavega. So tapos na? Mayaong na ta? Oo. Asa man imong kuha ron? Sa baba. Sa plastic sa baba. Baba. Mataas ang baba ko. Unsa man? Mataas ang sulang mo. Basta ano mataas? Asa man imong kuha ron, ma'am? Sa baba. Asa ba imong kuha? Dara man imong plastic. Di ara. Kunin mo yung plastic. Ano natin? Itatagak natin. Bago sa mo itagak natin yung plastic. Bakit? Malalata. Maano? Malalata ang ano? Ang makopa. Pero hindi dapat siya itagak. Yes. Bakit hindi itagak sa buhay natin? Sige na, manaog na ta. Patay ha. Matamaan ka ng ano. Kidlat? Matamaan ng kidlat? Pag una dito ay. Sige na, manaog na ta. Ikiuna dapat.
Usa man na pagkuan bi kidi pa ko kabawaan ng pagkuan ng makopa. Sige, bye na. Bye mga kabaga. Bye-bye, mga kabiga. Muna yang kuha. Ringaring. Ako, kamakana ako. Kiniat-kiat ka diha. Sumunod siya. Mami, matutoy nakita, ma'am. Hindi na ako eh. Kuya ah. Sana.